matod pa sa report, Jonas Cortes niapilar sa Korte Suprema tungod sa pagkanselar sa iyang COC. Nisangat og petition for certiorari si dismiss sa Mandawi City Mayor Jonas Cortes sa Korte Suprema karong hapon Enero 2 batok sa Commission on Election og ni Attorney Ervin Estandarte. Petisyon ni Cortes nihagit sa desisyon sa Comelec Second Division, Comelec Inbanca, sa pagkanselar sa iyang Certificate of Candidacy base sa gingong sayop nga interpretasyon sa mga balaod sa piniliay. Sa iyang petisyon si Cortes mitataw nga ang gihimo sa Comelec usa ka grave abuse of discretion og paglapas sa iyang constitutional rights lakip na ang due process and suffrage. Si Cortes mihangyo sa Korte Suprema nga balihon o i-reverse ang desisyon sa Comelec sa pagkanselar sa iyang COC og mo-issue og status quo ante order aron mabalik ang iyang status isip eligible candidate. Mao na lang ni ang katapusang chance ni Jonas Cortes nga makadagan pa siya sa umaabot nga eleksyon. Kay kung pananitan paboran sa Korte Suprema ang desisyon sa Comelec, laktod pagkaistorya, dili na jud makadagan si Jonas Cortes. Unya mahog nga walay kontra ani si Jongki Uwano nga magpapili pagkamayor sa syudad sa Mandawi. Unya nasayod rabata nga puwerteng pagkadugaya mo pagawas og desisyon ang Korte Suprema maabtan pagpila ka buwan. Ang uban kay tinuig yun mo pagawas og desisyon ang Korte Suprema. Unsa kahay mahitabo no? Kung panalitan moabot na lang ang May 2025 nga eleksyon, unya ang petisyon ni Jonas Cortes nga gisang-a sa Korte Suprema wala pay desisyon. Maapil ba kaha ang pangan ni Jonas Cortes sa baluta? Kay gidismiss man iyang COC sa Comelec Second Division, niapilar si Jonas Cortes sa Comelec Inbank, dismiss lang gyapon. Mao nang niapilar siya ngato sa Korte Suprema. Mao na lang ni ang last chance ni kanhi Mayor Jonas Cortes ang desisyon sa Korte Suprema. Kay kung ma-reverse sa Supreme Court ang desisyon sa Comelec, mamahimo pang makadagan pagka-mayor si Jonas Cortes. Apan kung dili gani mabali ang desisyon, mao na giingon nga sa duwa pa nga chase, mati na. Namati na. Nasayod ta nga ang desisyon sa Korte Suprema final and executory. Pasabot final na gyud na siya nga di na siya pwedeng maapilar. Di na pwedeng maapilar pa nimo ang desisyon sa Korte Suprema kay final and executory. Kung kahinumduman nga ang pagkanselar sa COC ni Jonas Cortes tungod kini sa petisyon nga gisang-at sa abogado nga taga Mandawi City nga si Attorney Ervin Estandarte. Kinsa nitumbok nga si Jonas Cortes nakahimo og seryoso nga sayop nga representation sa diyang iyang gisusi ang kahon sa COC nga nagkanayon, I am eligible for the office I seek to be elected to. Maton ni Attorney Estandarte nga si Jonas Cortes nakahimo og seryosong sayop nga representasyon pinaagi sa pagdeklarar sa iyang COC nga angayan siyang mudagan sa katungdanan isip mayor sa syudad sa Mandawi. Bisay bang todo gipahamtangan siya silot sa ombudsman perpetual disqualification. Apan sa kampo ni Mayor Jonas Cortes, mamahimo pa man kunong makaapilar sa Supreme Court. Sumauto nga iyang gitsikan nga kanini ang angayan siya nga mudagan pagka-mayor. Eligible pa siya nga mudagan pagka-mayor sa syudad sa Mandawi. Kay matod pa ang final ko ang decision ko sa ombudsman dili pa kuno final and executory. Kay pwede pa kuno niyang iapilar mga kabumbo. Ngadto sa Court of Appeals o baka ngadto po sa Supreme Court mga kabumbo.
apan tungod sa maong nga petisyon ni Attorney Estandarte nga gipaboran sa Comelec mga kabombo, hinungdan nga gikanselar sa Comelec ang COC ni Jonas Cortez sa Comelec Second Division. Naabot pag Comelec in bank apan gibasura ang pag-apilar ni Jonas Cortez, hinungdan last option, last legal remedy mao ang pagdangop sa Korte Suprema mga kabombo. So wala pa nawagtangan og chance si Jonas Cortez mga kabombo kay diapay Korte Suprema ang gipaabot nila ron o kung sa magani dagan sa desisyon sa Korte Suprema akana that's the time nga muhunong na pagpangita og remedyo ang kanhi mayor mga kabombo kung panalitan dili paboran ang iyang apelasyon. Kung panalitan dili ma-reverse ang desisyon sa Comelec, murag mopahaway lang una si Jonas Cortez saon taman. Ang kuan man kining gikanselar man iyaga COC mga kabombo.